Matod pa sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Unsa maning maayong balita? Ang maayong balita mao nga available na ang kaluwasan sa atong lawas ug kalag. Maluwas na ta. Pasabot, pwede na tang mga matay. Lingay mong tupad, na pwede na kang mamatay. Kay usahay manggod, ang atong gihuna-huna nga kaluwasan kanang dili ta masakit, dili ta mamatay. Pero ang tinuod nga kaluwasan mao ang pag-lig-o nato nga moagi sa sakit, kasakit o kamatayon. Kay nahibaw naman ta nga kana mga agianan lamang padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Mao na siya'y kuwang nato karon. Bisan pag mga tiwasuno na kayo, purti lang yapon kabalaka sa kinabuhi. Bisag way kwarta, hala patambal gyud, pa ospital gyud, unya moabot na lang ang gastog tag 500,000, tag 300,000. Unya hala gyud, mangutang gyud, hala sige panghangyo kay para mabuhi. Nya igo-igo yung na tagaan tanan, gioperahan, patay dayon. Ngana. Nagbilin pa yung dako kaing bayron nun. Nga naman, wa man kami dawat sa maayong balita. Ngilingay mong tupad. Na, mudawat ka sa maayong balita. Wow, na siya. Ug unsa may mga timaan na ang maayong balita kaluwasan available na, tungod kay nabanhaw na si Jesus. Ang tao nga nag-ingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, nabanhaw na. Mao to si Tomas, naingon siya, nito man kuana sa iyang gisulti, pero ako usang pruibahan og tinuod bagyong nabanhaw siya. Hikapon ako iyang samad, kay kun wa siya samad, dili siya mao ang Hesus nga kadtong namatay unya nabanhaw. Mao tong nakahikap kita ang Tomas. O giingnan siyang Hesus, nituo ka kay nakahikap na ka, nutuo ka kay natuman ang imong gipangayo. Mas bulahan tong mutuo bisan wa kakita. Mao na siya nindot. Nya unsa may mahitabo kun mutuo na ta ani, dili na ta mabalaka. Way kabalaka. Ilingyan imong tupad na sad. Na nabalaka pakas sunod tuig. Nabalaka wa. Wa mo mabalaka ros kahintang sa tong gobyerno. Nabalaka mo wa. Way klarong tubag. Garalig tulo ka adlaw ang atong mga igsuon sa Iglesia ni Cristo ug uban pa ni apil ang main nga nagrally ang Iglesia ni Cristo. Ana ingon pag yung uban nga tuloy-tuloy na ni. Ana kay ang tumong nato nga luwason tagid ning Pilipinas gikan aning korupsyon, gikan aning ni ang pagbendalo, gikan ni ining lack of transparency and accountability sa atong gobyerno, gikan aning mga selective justice nga ang kasuhan kadturang kontras administrasyon o mopanig na kas administrasyon wa na kay kaso ato ning buntogon. Karon nahuman ang rally tulo ka adlaw. Nabuntog ba sud sa tulo ka adlaw? Pero i-appreciate nato ang Iglesia ni Cristo nga nipasiugda niadto. Hundreds of thousands nila ug sa uban nato mga kaigsuonan
pero dili mabuntog og tulo ka adlaw. Nagrally sa daog kaduha, people power, atong natangtang kunuhay ang naglingkod sa gobyerno panahon atong President Marcos Sr. niadtong 1986, exactly 40 years ago. Napatalsik sa nato si Presidente Irap Estrada ang sa tong tuiga 2000 kinsa may naka-inomdom niyo ato 2002 ba to sa tong kuan. Basta napatalsik sa nato people power gyapon to. Nasulbad ba ang korupsyon? Nasulbad ba ang kinawatay sa atong mga ahensyas gobyerno ug mga empleyado sa gobyerno? Nasulbad wa? Ibaw man day mo. Karon mag-rally na sa tab, ato na sa ning taktakon rong atong kuno kining atong presidente o iyang administrasyon. Ikataktak, masulbad ba? Moingon kong wa gyapoy kasulbaran basta dili ta mudawat nga ang kaluwasan nagikan ra gyud ni Kristo Hesus. Kung dili ta moingon ngadto ni Hesus, Ginoo ko ug Dios ko, kung ang atong Ginoo ug ang atong Dios mao gyapon ang kwarta, mao gyapon ang gahom, mao gyapon ang dungog o kanang mga kalami sa kalibutan, comfort and pleasures. Kung mao gyapon ay atong isipon nga mga pangandoy natos kinabuhi, magsigi ra gid ning corruption, magsigi ra gid ning drug addiction, magsigi ra gid ning kinawatay nga wa nay sulbad-sulbad, mga inhustisya o kining gubat, magsigi ra gid na siya. Lain-lain lang ang mga actors, pero mao ra gyapon ang action. Paragod anang, di ba, kanang eskwela tas una, drama-dramahon man na ang kanang kinabuhi ni Jose Rizal. Inomdom mo, sa tunay kasagaran, dramahon kasi nakasuway ng drama-drama. Lain-lain lang actors, pero maorang istoryaha. Munang inig-ingon gani sa usa ka politisyan, sumpuo na to ang korupsyon, ing nadayon, istoryahe. Wala na to. Pero ngayon gani ang usa ka politisyan, Ginoo ko ug Dios ko. Nya si Hesus na iyang sentro, magsige na siya puyo sa kamatuuran, magpuyo na sa hustisya, magsunod na sa kinabuhi sa hustisya, magpuyo sa kakabos, musalikway ni anang kwarta o kanang dungog, musalikway sa mga sala, sama anang pagpangabit, sama anang pagpabakak, sama anang pagpanglupig, pagpangilad sa mga taong kabos o mga way hibang kaagan din sa atong katilingban. Muhunong sila na, kana, moingon kita, sulbad ang atong korupsyon. Nya naa ka na. Lingay mong tupad. Ing na, saman, musulbad ka sa korupsyon. Og di ta magsigig, og di ta moundang anang gugma natos kwarta, di ta moundang anang tong pagkaisipan, sigig pangangkon anang mga dan, mga yuta, maunang perting pitusas atong agianan, siging pamarking anang mga public roads kay ang kunon nga iya, di kita moundang ana, maona siya'y korupsyon, maonay gitawag og massive corruptions, siging pangangkon anang naang yuta, kuralon, wa nay agianan, hapit ang silingan, parkingan, tindahan ang agianan, di na hinoon makuan, maagian. Ani ara na sa atong palibot din simbahan. Ug naa na sa tibok Pilipinas, way pakialam sa silingan, di masulbad ang korupsyon. Mao na iniglingkod na dito sa gobyerno, walang pakialam kinsa diha
ang nasagasaan kinsa ang nagantos nga wa nay hapit kaon, basta siguro lang ni akong kwarta, dako ang akong kwarta, dako ang akong balay, dako ang akong gahom. Anang Ginoo ko, Dios ko. Kinsa may Ginoo ni mo ron? Ha? Sa unang pagbasa, niingon diri nga, dili na mo mga langyaw, pagpasalamat mo, kay membro na mo sa lawas ni Hesus, sa katawhan sa Dios. Siya maoy nagsagang sa tibuok anang sana building. Ang nagsagang nato, ang nagkupot nato mao si Hesus. Nya kinsa may nagtungtong ni Hesus nga para mo padako sa structure or sa building nga mao ang katawhan sa Dios kalibutan, mao ang mga apostoles. Og unsa may kinabuhi sa mga apostoles, naagi hapon sa kinabuhi sa nagsagang dinis kalibutan, kabos, maalagaron, nanlingkamot paglikay sa way sala, nahigugmas mga makasasala, nagpakamatay para sa mga makasasala. Wa mo patay sa mga makasasala, nagpakamatay. Gilingian sa dimong tupad ning na magpakamatay ka para sa imong silingan. Sige, ingna ko no. Morning. Kamo diyang mga nagdebosyon sa Sacred Heart, sulob pa mo mga puwa-puwa, paras na ako sa kabutang sagpuwa niya karong gabi mag-alliance of two hearts vigil ta tibuok gabi gina duka-duka ana tugtog agas-agas laway unya nahigugma kas imong silingan, magpakamatay ka para sa imong silingan, muhatag ka kag maayong agianan sa imong silingan, o bahala na mo diha. Ang mao gani na padayon ra gining corruption, padayon ra gining injustisya, padayon ra gining selective justice, padayon ra gining bitawag nato bisyo, anang drugas, sugal, kaulag ug uban pa. Muguba gid na sa atong katilingban. Muna isangyaw nato ang maayong balita. O kita dinis parokya ang makapasangyaw gid nato sa maayong balita sa kaluwasan unsa man. Unsa may makapasangyaw nga mailhan tas tibok kalibutan unsa man. Sana nga matay na mo diha. Wa mo kiba ang pagpalit sa raffle tickets. Bitaw, kung ang tibuok katawhan nga nagsunod nako nining akong misa, kamo mga online parishioners o territorial parishioners, kung mo palit mo raffle tickets para ro sa atong pista karong July 25, ika-163 na tong pista, atong matukod og mahuman og mabayran ang atong bell tower. Kada ni mo tan-aw ang atong bell tower, makaingon dayon ka, kabahin ko ana. Nya kada bagting sa bell tower, nagtawag na nato, tingog na ni Kristo nga nagtawag, panimba na mo, pagampo na mo. Di ba? Di nagsangyaw tas maing balita. Unya kay nakaapil man ani ang tibuok natong katawhan, tibuok kalibutan to as Amerika, Canada, Australia, Middle East, European countries, dinhis ato Asian countries, nakaapil man ani tanan nga mga taga Compostela og nahigugmas Compostela, nakailang Padersiano, nakailan ni Santiago Apostol di Compostela, nakaapil man kada bagting anang maong kampana giampo sabka sa simbahan kay kabahin man ka
sa tibuok lawas ni Kristo. Kanindot di ay. Di ba kaluwasan? Awa mo ka kita. Unya, kanang atong adoration chapel, ato sa dang matrabaho, mahuman og mabayran, kada tawo nga mosulod diha og magampo, makighiusas Ginoo, naghatag og sustansya sa simbahan. Maapil sad ang tanang nakakontribute ana, kay kabahin man siya sa tibok lawas. Pareha nang atong babay, nag-inom ni mong usa ka sustansya, ang tanang bahin sa lawas, maapilan yun, abot na tumoys kuko, mabitan ng mutubo ni atong kuko, hasta ka ng buhok, makaapil sa sustansya. Di ba? Mura mamog na nga luya inyong mga naong. Ako raman nag-i-explain. Nga, kanang ato dihang bagong CR, ato sa nang mahuman, o mabayran, unsa may mahitabo, kutob sa tao nga moanha diha, og ma-relieve siya sa iyang gibati, kay comfort row may tawag ana, makomforted siya, unsa may sunod, makaingon siya, Ginoo, salamat. Salamat sa naghimo ani. Makaapil na sa tanan sa iyang grasya nga gipasalamatas Ginoo. Kitang tanan nga nitampo. Unya kay wa man jud kay palit-palit og slot. Awa man kay palit-palit og raffle ticket. Makaapil ka. Awa kay apil. Inigbagting sa kampana, makaapil kas grasya. Tulisukon kas Ginoo. May nga ikada bagting nga wa ka ni apil, wa ka ni apil, wa ka ni apil. Nya paspason man na, wa ni apil, wa ni apil, wa ni apil. Wa kay ayo, wa kay ayo, wa kay ayo. Ana nya dayon kag sod-sod ni nya mo simba-simba dayon ka. Nya di lang yapon ka mo apil og palit sunod, pagtimpatian mo. Mura kag sanga nga natamtang gikas punuan. Onya kana diyang atong buta pumero, ato naman ang gastuan ron, atong gitangtang tong hazard, ilisa na nato diyang walk of apostles. Nya, kada tao diha nga moagi, mohikap ana, mo binirit sa mga apostles o ni Jesus diha. Unsa may mahitabo, mablessed ka. O ginig ka blessed na nimo, magpasalamat kas Ginoo, padayon kag ampo. Maapil na sad ang tibuok katawhan. Unya kay wa man jud ka ni palit og usa ka bisag usa na lang ka buok raffle ticket. Nya mo hikap-hikap ka diya, patiran. Inigabot nimo ngadto ni Tomas ba kani sa Santo Tomas, abot nimo hikap dito, patiran kang Santo Tomas. Ngano wa ka ni palit raffle ticket karon pahimos na kagikap-hikap. Ilasa gud nimo. Dili tayo wa di sa tingin mo ingon ana. Pero kaluoy sa nimo. Hindi ka nya diha og naka-appeal kag palit og raffle ticket, ighikap nimo moingon dai ka Santo Tomas or Santiago or San Pedro, ighikap nimo ngadto nila San Mateo. Moingon dayon ka, murag hapit naman ko kay tiwasono naman ko ani. Pero nakatampo biya jud ko aning imong kuan, kaning imo dinhi pagbarog sa imong estatwa. Kay magsangyaw naman na kay hasta mga batang gagmay mohanga diha, ma-influence naman sila, di ba? So nagsangyaw na kas maing balita nya kanang mga bata diyang mohikap-hikap, usahay dagko ana, moadto nag-Amerika, moadto naglaing nasod, magpuyo na sila sa kinabuhi nga apostolikanhon, nakaapil ka ana. Unyag mamatay ka, kaya mamatay man ginang imong naong adto day kas langit. Labaw na gyud mailisa na to mga lingkuranan dinhi nya makasimba na tagtarong kay di nata igsandig nato, di nata managana nga mapaksit ng imong buko-buko ana or malusno ana kay giagay ay na nindot ng atong kahimtang nya nakaapil ka. Kada tao nga makapasalamat sa Ginoo, mosimba diri moingon salamat Ginoo ana, apil ka gyapos grasya. Nya wa jud ka mo palit og raffle ticket, nya lingkod-lingkod ka diya, inigwali mo, hagok pagyud ka, samot yun ka tingali ko ana.
Nya inig pangulikta, lingiw-lingiw pag yung kasamot na yun. Ang ako lang punto, ang pagdawat sa kaluwasan, maudi ay ang pagpuyo sa kinabuhi nga apostolikanhon, ang pagkamagsasangyaw. Isangyaw nato sa atong ginagmay o dinagko nga mga buhat. Ug ang buhat ni Hesus mao gyud ang paghigugma sa atong isigkatawo dili sa atong kaugalingon.